Kang ikon, pwede ra, pwede ra. Oh, Jan. Oh, salamat kayo natay bisita si Jan og si Jerome. Diyan na bisita sa tuang farm dayon kita na sila gato sa gilibot is mga piso antod sa kuan niya. Sir Jan, salamat kayo sa kuan sir ha. Salamat Salamat po, kayo boss. sa pagbisita. Hinaot na mulambo ning atong gamay nga kuan. Gamay nga plano oh. Kani kay welcome ram pud ang kuan. Ang importante ra gud aning dinhi nga butangan ra gud nimo og kana bitawng kan disinfectant gyud pagsulod. Mo to yung butangan ako nito. Mo to importante at least unsay nako niya gawas pagsulod dito nga kana to. Bisan pag muari mo dinhi karon wala nang ning diri sa nato kay kuan naman to dito na disinfect naman daan to inyong kuan dito. Oo. Sir, so happy farming nya salamat sa cancer din salamat sa nag-view na ini atong video nalipay ta nga gibisita ta og mga kuan mga prospect nga magsugod pod kuan pareha na to enthusiast og paggalambog manok. So nangayo pag may impormasyon ato pod silang gitagaan. Daghang salamat, happy farming po usab ug may buntag.